Mahimbuntag diha ninyong tanan. Hinaot nga wala mo mahikatulog sa taas sa atong mga pagbasa. Ug sa makausapan ang ayo ko intahon og dispensa niining atong discomfort nga nahiaguman. Basta mag-uwan gani aw tulo gyud ang simbahan. Tabangi taon ko. Salamat daan sa atong una sa tanan kining atong mga batan-on nga hapit og bulan nga nangandam alang lamang sa ilahang liturgical dances nga isalmot nini mga panahon sa Triduum ug sa Semana Santa. Salamat usab sa atong mga dramatic readers nga ni karon mura silag mga membro sa Pieta. Samtang nagpiyong kamo, murag naminaw kamo radyo sa ilahang makabagdamdaming tingog. Tagay silag masipang pakpak. Niining Dominguha sa Bendita sa Lukay, kung Domingo sa pagpakasakit sa Ginoo, formal nga pag-aablihan ang mga adlaw sa Semana Santa. Mga adlaw nga gitaghana alang sa mahinuklugon ug matinuohong pagtagad sa misteryo Pascual sa Ginoo kun ang kasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pasyon sa Ginoong Hesukristo, sumala ni San Lucas sa makausapa sa kanatibuk-an atong nadunggan ang mga sugilanon kabahin sa pagbudhi, paglimod, kasakit ug kamatayon nga nahiaguman sa atong Ginoong manunubos. Gikan sa mga singgit ug mga alawiton sa mga nagatuo kaniya, Hosana anak ni David, sa iyahang madaugong pagsulod sa Jerusalem, apan sa kalit na hanaw ra, ug nipatigbabaw ang pagbudhi, paglimod ug pagpahamtang kaniya sa silot sa krus sa kamatayon. Gikan sa mga Pariseyo, Eskriba, Saduseyo, ug mga pangulo sa panggamhanan sa mga Hudyo, nga napuno sa banta nga mawad-an sa ilang kasiguruhan, sa negosyo, gahum ug titulo, nga sila nga natalaw sa baruganan hangtod sa nabutaan sa kamatuuran ug nahimong mga mapahimuslanon ug bakakon. Para nako mga kaigsunan ko diha kang Kristo, adunay ni patigbabaw nga kahuyangan ngadto sa mga tao nga nisinggit alang kay Jesus. Hosana anak ni David, himaya sa Dios sa kaitasan. Para nako nahimo silang talawan ug nagmahuyang sa mga baruganan sa ilang pagka tumutuo. Nahisama sila kang Pedro nga milimod kang Jesus sa makatulo, ug kang Judas nga nabayran ug nagbudhi kang Jesus. Bati ko, mibarog lamang sila sa ilahang pagkamatutuo. Mas mahingpiton ang pagpangluwas kanato. Ug kun si Pilato nga sa dihang iyang gisusi ang sumbong batok kay Jesus, dinwala siya'y nakaplagang katarungan nga silutan si Jesus, apan wala niya barugi ang iyang baruganan tungod kay nagpasulabi ang iyang kahadlok nga mawad-an siya sa iyahang gahom isip hari ug higala sa emperador. Sayang. Kung itandi kini sa kasamtangang kahimtang, mga kaigsunan, kita nga mga binunyagan ug mga giilang Katoliko karon, mga hinimbahon, mga managkutay, mga debusyonaryo ug mga maampuon. Kita nga susama sa mga tao nga misinggit sa pagdaig sa dihang misulod sa Jerusalem ang atong Ginoong Hesus. Apan ang akong gikulbaan kay basin mausab ang kasaysayan karon sa pagbudhi ug paglimod kay Hesus tungod sa atong pagkawalay pagpakabana alang sa mga hagit sa pagkamatuohon ug pagpuyo nga sa mga Kristohanong kasuguan. Mamahimong kita si Pilato nga nagpuyo nga adunay pangatungdanan sa pamilya ug katilingban, apan nahimong talawan nga panalipdan ang matarong ug kaangayan.
Mamahimong kita kadtong naninggit nga si Barabas mao'y buhi kay nabayran naman kita ug nabutaan sa pagpakabana. Mamahimong kita kadtong nisyagit ilansang siya sa krus, patya siya kay kita kadtong tampalasan ug mga mapahimuslanong pinayalan. Klaro og tataw kini karong taliabot nga piniliay, karong Mayo 9. Diin every 6 years, moabot ka nato ang gahom sa pagpili ug pagluklok sa mga tao nga mga lagad sa katawhang Pilipinon alang sa makatilimbanong kalambuan. Diyos nung pagpangalagad ug makatawhanong hustisya ug kinaiyahong pamalaw. Matag unong katuig nga maangkon nato og balik ang gahom ug kahigayunan nga kahatagan nato og husay ang kaugmaon sa atong mga anak ug kaugmaon sa atong nasod. The May 9, 22 elections would be the best opportunity for the voters to reflect on the problems of our country and the conditions of our people and be mindful enough to elect only the best and the most qualified candidates who could truly serve as servant leaders and fulfill the mandate of the Constitution that a public office is a public trust and all government officials and employees must at all times serve with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency, act with patriotism and justice, and lead with modest lives. Section 1, Article 11 of the Philippine Constitution. Ang atong pagkawalay pagpakabana o pagpasagad ni ining bililhong kahigayunan sa yugto sa atong kasaysayan, mamahimong mahisama sa nahitabo sa pasyon sa atong Ginoong Hesus. Sa atong paglimod sa mga nahitabo sa kasaysayan, pagbudhi sa kamatuoran, mudangat ngadto sa pagpatay sa kaugmaon sa atong mga anak. Mubutar kita og piliun nato ang mga kandidato nga adunay moral nga sukaranan kinsa nagpakita sa pag-amuma sa katawhan ilabi na alang sa mga hugot nga nagkinahanglan ngadto sa mga hilit nga katilingban. Kinsa nagpakita unsa ka mahigugmao ng Dios sama sa usa ka inahan nga dili makahikalimot sa iyahang anak. Isaiah 49 verse 15. Kinsa maugayud ang nagpadayag sa kinatibuk ang panawagan sa matinud-anong pagmay tulubagon o pagkamay tulubagon nga panggamhanan alang sa makiangayon nga kalambuan o kaayuhan sa tanan. Exodus chapter 3 verse 7 to 8. Makaingon kamo pinalanggang katilingban sa Dios. Ang simbahan nanginglabot na usab sa politiko, apan pangutanon ko kamo pag-usab. Sa inyo bang mataghigayong pag-anhi o pagsimba? Gibilin ba ninyo ang inyong lawas sa inyong panimalay? Kinsa man ninyo dinhi ang kalaglamang o ang iyang gibilin ang iyang lawas didto sa iyang higdaanan? Bati ko, hiniusang lawas ug kalag kamo nga musimba sa kanunay ug karon magpabendita sa lukay. Nan, sultihan ko kamo nga sa pagpangalagad sa simbahan sa iyahang propitanhong kinaiya, iyang giasdang dili lamang ang kaluwasan sa kalag kundi hasta usab ang kaluwasan sa lawas. Tao nga may lawas ug kalag nang nagbaton og dignidad, kinabuhi, maluwas nun o adunay kaugmaon. Niining Domingo sa pagbendita sa lukay, gidapit kita nga magmaisugong panalipdan ang atong Kristohanong pamatasan o kinaiya. Walay ko kahadlok umabarog sa kamatuoran, kaugmaon o kaanghayan. Didan ang mga kandidato nga may mansa sa korupsyon o walay nalatid nga mga maayong pagdumala. Mususi og manalipod sa kamatuoran, batok sa bakak og sayop nga mga impormasyon nga gidala ni ining trolls and post-truth
diha sa mga social media. Niining Domingo sa pagbendita sa Lukay, dili unta kita kadtong magpagamit sa mga malinlahong laraw sa diablo. Atong ikaway-kaway ang mga lukay, timaan sa pagkamatinud-anon sa atong pagtuo o pagkamakugihong tuliron ang atong kasaypanan. Sa mga kanta o pagdaig, paluyuhan unta kini sa atong kaligdong sa mapaubsanong pagtahan sa kaugalingon sa Diyos nung binuhatan. Nining higayuna, pangayuon ta ang gahom o kaligunan sa Dios, pinaagi sa pagpadayag sa atong pagtuo, itang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amahan nga makagagahom sa tanan. Sa matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw. Isa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios, nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, pagkum sa mabuhig sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Katilimbanong pag-ampo. Niining mga adlaw kanus si Kristo nagampo og nangilaba sa iyang amahan diha sa kasakit sa iyang pasyon. Mga muyo kita sa Ginoo uban sa pagpaubos ug paghinulsol sa atong mga sala. Dunggon unta sa atong amahan ug tubagon unta niya ang atong mga pag-ampo gumikan sa gugma alang sa iyang anak nga si Jesucristo. Ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, nga mamahimo silang makanunayong saksi sa gilansang nga Kristo, bisan taliwala sa pagsulay, kasakit o pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nagdumala sa atong gobyerno, nga diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan, mapatunhay ang hustisya o katarong, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang lumilihok sa atong parokya, mahatagan sila sa kadasig diha sa ilang pagpangalagad, bisan pa sa mga kakulian o kalisdanan sa pagpanerbisyo, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang gisakit o nagantos, tungod sa inhustisya, nga makaangko na sila ang kagawasan o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang binilanggo, nga hatagan sila sa paglaom o katarong, aron batunan na ang kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Alang kang Obispo Teofilo Kamumot o Father Jules Chevalier, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangamatay nga mabatuna na nila ang grasya sa Dios, ug magpuyo sa kahangturan didto sa puloy-anan sa langit nung Amahan, magampo kita sa Ginoo. O Amahan, pagpaduol sa imong katawhan ug dungga ang among mga pag-ampo. Doon na kami daghang mga kinahanglan nga dili namo ikasulti, apan nasayod ikaw niini ug nangayo kami nga imo kaming tabangan. Pinaagi sa pagpakasakit ug kamatayon sa imong anak nga si Jesucristo nga mo'y Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.